Hi, si Marang Hilen eh. Isa na agad din kasulatan. Ha? Hala, tinuod ka din kasulatan diyan na. Anang nadawat ag inutang ng 2,000 man kuruni. Lagi atornihan na ho. 2,000 lagi ni. Oh, Di na ni matabang og 10 kadad, kay 3,000 man. pis kadaan na. Piso kadaan lang para magkatiban. Pis kadaan. Angin lagi din ning prinsesa man lagi kung yung surami. Ang prinsesa na tuway magamit. Mga utang na lamang kog. Saninganda ni. Singan. O kaila. Tiguan mo kaila. Hanap rin naman na yan O, na. kinsa ni John? John, doon na ni kayo mamitagin. Mura mag-break sa jeep. Break sa jeep ko no. Na. Kaptanan mo good ni. Imo man ning negosyo. Aron makabayad kog sakto. Sakto hapon pagkatag. Kamuti sa. Na. Para asa man na? Dadhe. Mo dili jang kuan ako no. Isang Ay, ipawtang kutana na. na. Para man tong kuan. Na. Mura man kuan sa motor. Di, kaya aron nakikutan. Ah, diha. Dito, dito. Ija man ang negosyo mo nang Kumodod sa mo kay dito, bawo. dito. Ay, Basin pag wa mura kay lang. nga na. Halawa ko nga na ba? Lansan. Hanap na ingana. Haning nga na. Kana bang Driver, basig na sila. pangtulizok sa u. Tools sa motor. Bitang kulitihon. Kurani na kurani. Be. Uy, nadako na. Tara na. Oh, Panday man po do. Tig-installar mo na yung paning tawhanan ni. Kapod kuan ni. kuan man ko tis. Agtaklo, pasag din na mo orang. Entonces din na. Muarang. Taklo, magtaklo. Wala, testing itanan. Ibasag scam ni. Sa kani pagbayadan ni mapriso na Na mo magani ko gani. ingani sa una, ingani magudali ra kay pwede ni mo lapuhag itlog. Dili. Pwede lapuhag noodles. Sa una ko sa Manila na ko ingani ra. Dili ni pud. Pwede ka magpapalapwa og Si, kuan. di lagi na musigat eh. Sa gansa. Orka. Basig musiga. Okra. Maglapra ko ng orka. Uy, butang ra Orka ka. simbahan. Taong sa gansa. Hindi basig mo dila o binig. Hay mo dilaab. Sige, saksak. Kuan ako no lang Oh, bala. butang nga gasolina mo dilaam. Kumudaw sige ka mo rin kuan na. Testing. Why lagi testingan kay gibot sa bahay kay nagkuan sila. Ah, Why kunin kunsa kay? na mo mag-testing. Aw mo sila, di mo sila pud ang nag-deliver. Kay si may promotor mo sila, may sila lang tanan. Ana te, 1 year warranty. Garabi. Dira ka buto Sa karon ka pa mo ko ihulog. Mo ko ihulog. Ako ihulog. Yog do. Hindi po ka mahugya. Sa tay? Kubaw. Ay kubaw. Na ako'y daghang kubaw na. Naghatang pag sa parihami na. Pat. Dito na. Ako Kaya daw. kilo. Mura man mo pa nag-asawa. Awa. Wala garaga tiguang na dai ko. Katingog kan. 50 naman ko si Japas. Napasaya na. 23. Napasaya na medyo 50 tigawang jud. Mapro to sa alyan. Naman diha. Tinggaw na ba ko si Ja? Tinggaw jud. Bilo. Yan, am-aman pa. Yan, tinggaw bukno ko yan. Tinggaw? Tinggaw. Padugay-dugay pag reply. Inja John. Tinggaw jud. Mabitaw. Tuloy na ko rin mo bayad. Kasahan. Direct mag-away ta. Na sige mo kawajan ka ro, ko O ay bayad. dikati. Di mo ko mga-away. Jaha maginjong kuan. Kasulatan. Kasulatan na ni isang bag, na isang bag sa Kisa man pa witness. Gipirmahan na nag-attorney. Di kuan na na, giin sa man, pasilyuhan na na ninyo. Oo. Na. Ah, Bebe. jadi ang pag-aarabal kasultana. Matay puro man medical. Di, kasulatan Kuan din mo nila. na 85,000. Naalagi. naliman ka Disbursement. Ang disbursement kuno dani pila may kuan na Disbursement ni. ko nun eh. Nagit may araw pirmahan na oh. Hindi ha, 85,000. Ha, itito. Itito na raman Kuan managbat. Kuan kuno 3,000. Sakto dud ana ah. Dili sujo ko Sa dali. grabing baga man in taon na. Kaya lang. Ako rin kubot na ni kay mawana nimo. Dili sujo ko dali. Ano isa kape, ipasirok. Di na. Imagine na ahong otro. Ugutro ni sa himo ni dang 1 million. 1,000. Na 1 million sa kuno. Patay Patay ka na. dili ka bayad. Dili sujo ko dali. Ani ba ning hitira ngarang mahalaman. Ako na nang ipusa na nang. Anang kay kanay manggong hitira. Anig butang ni mo kuan, anig butang ni mo tubig, anig bukaw ni ja automatic sa mahimong gold. Mao lang yun. Oh. Parehas katong manok nga mangitlog og gold ni Tiban. Mao na. Tiban. Ano dapat to drama sa unang kuan? Ang mga Mangitlog. Ang manok ni Tiban. Kani, ang hitter ni Junjun.
Nga mahimong gold inig kabukaw. Sa habit ako ay gold kay na. Sa habit na nagbisilao. Masila obi. Di magulog. Gold Purok City. Sa ha, dinabot sila ubo. Gold ang color kay mo sila og naman. Sakto. Gold man. Sakto. Sila Tapos doon. Sunod tuig na pero salamat daan ha. Salamat. Nabitaw natin. Ara na ingatag ni Monte pinaskuhan. Sana all, nagbibiaskuhan, prank, pinirmahan. Sana all prank si Manang nalalaman. gold prank grabe. Sige dahang Grabe si Manang, oy. vocabulary kay na naman isa na all prank. Adap. Magkarang mo. Ganun. Tarang bitaw ko na. Ate, ano nang gift ni mo? Gift of love. Sana all Wave of love. Basig wave of love na ha? Basig eh mo bante ka lang. Basig inay mo ani pulis dali di sa reja kawata. Na. Katulad na lisensyon ra pag ipuli. Ito sa umang ho na ang gipunit. Wala lagi. Tarong Isa sud. kay kami kagunit. Tarong. Na. Ang gitawagan sa umanghod. Nga. Sarang, paano rin yung mga kuan, hater dari. Kay, nasa ko'y kuanan. Grabe ning mga dagwa sa pang video di ba masud sa cellphone tanaw ra guti. Tunga ra naman. Wala kay di lagi mo masigol. Di masigog nga kalatag videohan. Wala may nangasigo. Kamulisod nako. Nakalisod-lisod na videographer pero magkuha. Uy, isig mabagto na. Nako. Kuan, nanay, na-try pa dari. Ano na tapat pa. Kumano hinoon. O kaya po na muli ut lagi. Diag, lagos lagi karang. Sa, Mahawa sa na dun. di ko. Di ka kakaglit ng taxi. Na, nagkaon ko dito. Ikaw na ba Baksew ang kuan. Ngayon, isa na po. Gikan ba dyan? Di ka mau pati. Si Prame kay kamao man. Nga mo na mo tayo. Di na lagi virgin. Ana lagi di na kubaw ning bangil. Lupit kang Prame. Imo Prame. Ilag. Scam nga. Oh. Rawa ka pa to. Di kay daghan man ta. Pero kami rang duha ni mutubag na. Wala na lang tao. May tulog na po kaki sa bato. Yan ang pagngakaw yaman. Mga pas. Gagawan to sa kuan. Tingog ko na sa mutubag man na sa sa kamera. Magingana pa na isa. Di uy. Yun na tayo habay kan. Hagbang siya. O may pangtukod. Mabalitok siya. Limo ko lang ruangan. Saging zone. Kayot buti na. Ha? Ragnaog saging. Saging mo sige naglanggam sa mandiay. Eh na may langgam nga dito sa. Sa bato. Ano siguro na sa sagingan. Si Mayor kadaghan nagtundan sa ila, magdanag tundan sa kasako ugma inza. Di ba mga Kas langgam. Hay mga ate, mga ate. Kaya nga na lagi magtingog. Mabita na huwag mong binuang nga na mutubag siya. Kay kayo na ilanggam daw. Dugo sila, basta nailang langgam. Nalagay mo tingog, garos mo to. Nga na lagi to ko ana kagamjang tarsier. Gagmay ra bito ng May trasir. Matara man kuy dako nila. Matay dako. Si mga kita John. Ilaga. Dito man tarsier conservation sa kuan bilar. Pag ilaga. Oo. 8 cm. Oo. Pero ag matar man Isa. Iyo kurmo. Mag-breed ko na sila. Kanang usingan nila. Jabawal ra ba si mag-flash? Oh, Kaya makuan sila mabuta. Magplasa cellphone? Oh, di pwede. Ang mga trasir? Nga mag-flash. Tago mo gani picturean. Tago bitong pilit. Sanga. Sa? Upat ra Pwede ka mo bo. ba kitag-tarsir na? Wow, papel ra. Nasa ang vlog. Saan makakita ka nang? Ano mo nang? Wow, makuilod. Tagsa Mga lamang. panag i-upload. Na, makita lamang ko. Pakita niyo mo. Makita ko vlog atos kadun doon nagato ko sila Kuan kuan. sa ko na may ang manijag na on. Da, grabe. Mother Tarsier. Ay mga Mother sa ikaw anak. tarsir. Ako kay Baby Tarsier. Nian ko na. Nga, Tarsir sila. Pero wajin mas boats ni Mayon. What si Dora? Dora the Explorer. ganahan na ba ng butas harap ng ikaw tug Ay suo. may nabuta sa kay nabura di ka sabot. Yo rin labaw gyud pantiyo. Murag ko an. Paano mo po diya kay nakita nimong kasupok? Ang na,
ginito yung mga karsitin yung namin tinapakan. Tinapakan mo sanggalat lagi. Nawa na lagi. Bis kay mandi. Ano naman lang nabilin. Hala mag-indiway. Piiway na. Guntingan. Habit ang panty sa una, tinapakan. May magisi, tapakan na nay. Sa karinaan nagtuwa mo sa una. Injo hari na, ang kay panty man, pero magisi, tapakan lagi. Ang biblik to. Panty. Harinaan mo tuwa mo sa una tahiyon. Tinutuwa mo harinaan. Mga panty sa una. Short O, harinaan. din ang usaw na, huwag maukab, agsayal, ingan ko ng mga tao. Salot. Salot, kaya, General man. ingan Ang marka. General. Manalot, salot. Sauna, parang basta ka magsaza, basta ka mga badge. Oo. Parang dapat na ako Ang mahanginan. Mahangit, ingog, mga tao. Siyarog di sila Ang kulbaan. ganda yung general. Ang general ko yung po. Siyarog di sila kulbaan. Salot, turazon karon di ba pusilan. Salut. Kapan ka sa una. Hawg pa dug kuan, naghawag. Tinuod lagi karon ako sa una patayan kong mamagpanty harinaan. Kuan kag hawg. Hog ganang inganas kuan hawak sakit sa Kana kabante ka na nang imong kuan. Kana na ba? kana may hagit sa hagogan sa pante. Eh wa may garter sa una harinaan raman sa hagogan pag tinahi. Tukos no. Diretso na ni. So na ni. Hulot na ni. To kapitano. Kinang nagbangan ni mo di na laman nimo. Ilak na laman ni nigbangan kay jag bira-bira nga na. Tingnan na nagabot ng pati di naman di. Nahug na. Tingnan na ka. Pisti na ang pati limar na naman sa agiting. Basta nag-general yan. Kapitana lagi, kapitana. Oy, limbar kag general ka na mas kiting. Bira ko na pud ni mo hukat na pud. Nighukat jud nimo. Kinang nag pinalakit kay jag pinaingan na pud pinalasula-sura. Sa Wow. mga kaut terbakas bunga na sa akin. Ito, di ba? Di kalikan na mga kaut. Ni kaut pala mo. Tagak, just kiting. Oh, general! Nagbang na. Baliktos. Baligtos dyan yun. Sure. Balito to. Andiyan Balito taman. to. Hindi, balito to. Anong pangihay maglito? Makaya. Parang mayor. Natabo naman ang mayor. Minuto, sige, ingas dito. Isang ipo. Yan naman ni hapon na. Armas may ruwan naman dyan mo sa kusina. Nagsigit sa ingon. Ingon na kasi. Kaiso na din. Ano kayo na? Sige, balito. Tama magiging naging pants. Abi ko gagitang panty to. Sige, hukot. Nahiwa, good. Ingat sa gunting na laman ni Gib. At gunting na laman sige. Makaihi naman. Balik Ito gibali. yung mga TBHS ngayon. Kita man gibali to. Tagam mo analay sa ti. Medyo kumagbangan ba? Tagam kay. Kaihiin ka to. Madugan na ihiran sa kay gito to. Wala ka dyan mapragwit. Pariya, dito imong istorya nga. Ano to yan eh. Hindi man nabod sa bod. Ado ka na ihira. Gipa, anjo pas ginoo. Gara. Ay, igit to. Tila o Igit kaya to. katao. Og igit na to. Mapaggan pa rin. Napaggan pa gugmas igit. Kinsa kay igit ba tong ngadto sa lamisa kay nga naman ta. Nambong naman sa lamisa. Wa man dyan tambong na tinga. Bitaw ko ganun was dali ha. Wasan. Dugay ka tuloy doon. Human na ko kaon. Kadisita. Sige, naglugit sa isang karsupok. Yan, hawa na lagi na mag-isuot. Yung tagam ka. Nagdumot. Ganitong jaging panagay. Hapit si Tips na. Disgrasya. Disgrasya na. Disgrasya ka dito. Yung gunting. Nga lamisa. Sama ka dyan dyan!